Hello anak ko! Welcome to Inang Sedis Vlog! Datima na ni Inang yon nga liwatera, bungangera, ngem never nga chismosa nga karuba, ngem madulat namet ti chika-chika! Nga umay mang ted kinyayo ti pagmurmurayan na ragsak ken liwliwa. Iso nga no kabarbaro ka pa lang dito YouTube channel ni Inang Sedi, i-click mo ang dahil notification bell tapno updated ka ti kabarbaro nga videos. Basta Ilocano, nalabsat, ken kanayo na naragsak. Ayan daw man nandiyan pa'y naka-lablaba. Lupo yung lati agado dito. Dumugyo kayo. Pantilaan, di yung pa'y mailaba. Sakpay lang inayo ti paglabaan nyo. Ay nani manong mo. Kumama iwayway na kita tarakon. Ika man arimungdukan na jay pangal daw tayo nga palkalunay. Brown tone. Nabambanog ako. Pa'y kwanti wakanyayo. Sumadot kayo nga inana. Gure may dala ko mabumba, tamalpasa ko. Malmaluma mo lang dito yung giripong. Agi bauna nga kwati tarakon siya mo lagayang ti maturturan. Awan la ako nga pangibabaunan kanya yun. Uray lagpakan kumati bibi ti aramidan yung mutan. Awan lagta. Naglalaksa na nagiti bibi. Isa, dua, talo, pa, lima, inyam, pito. Ipay takurang mamut dagiti biben. Di kalman na po ka man dagita manukan. Tata kurang man dagiti biben. Ayan na, tay amayo. Dumuyaw nga nasapang imanaw, baka inala naman nun, papulutan naman nun, kada kita kumpare na nga ginumag. Tumog sobra, dahi ta aramidin na. Patayin da lang yun! Patayin da ko!